gipatuman sa probinsya sa Sugbo ang gipamug-an nga quarantine period gikan sa 14 ka adlaw ngadto sa 10 na lang ka adlaw. Kun ang dakbayan sa Sugbo naghuna-huna pa lang nga ipatuman kini. Matod ni Dr. Cristina Yango, ang hepe sa Integrated Provincial Health Office, nga kaniadto pang buwan sa Oktubre sa miaging tuig, nagsugod ang probinsya pagpatuman niini. So kung positive siya, asymptomatic siya for the next sa 10 days, then pwede na siya i-release as recovered. We started implementing this policy kanang October pa. Yan, nagsugod ni siya, tungod sad ni siya sa kanang pagkuan dito ni Gov, pag-suggest ni Gov, siya yung nakauna naka-mention ani with sa DOH, na gi-implement na maguli siya sa Singapore, mo na iyang gipakuan sa DOH. So mo nang nagpagawa sila ng advisory ang DOH, nakatuna sila interim guidelines. Once asymptomatic, on the 10th day, kung asymptomatic siya sa 10 days, i-release na siya as recovered. Kadtong mga COVID positive nga adunay symptoms, ipadayon gayud ang ilang quarantine period hangtod nga mawala na ang ilang symptoms. Wala na usab kinahanglan nga i-test sila pag-utro. Samtang kadtong mga first generation contact o kadtong mga adunay direct contact sa mga COVID positive, dili i-require nga magpa-testing kung wala pa sila magpakita og simptomas. Gikinahanglan lang nga mag-home quarantine sila sud sa 10 ka adlaw. Samtang kadtong nagpakita og simptomas, mooy ipa-swab test. Kung makita nga positive sila og naay simptomas, anha na sila isud sa COVID facility. Karon sa na time, so karon last week, siguro within the week, Gov also suggested to DOH na kung from 10 days na ma-reduce na ba down to 7 days na lang isolation for the asymptomatic na positive. Ila pang sudyuhan sa DOH. Pero i-brought up na ni Gov katong Monday or last week. Samtang kadtong mga OFWs ug mga biyahero nga gikan sa laing nasod, hangtod 5 ka adlaw na lang silang ipaubos sa quarantine sud sa hotel nga binayran sa OWA. Sa ikalimang adlaw, anha na sila kuhaan og swab test. Og kung magawas nga negative, ihatod sila sa ilang mga municipal o city health workers ngadto sa ilang panimay ug adto ipadayon ng ilang self-quarantine. Kadtong magpositibo, idiretso sila sa quarantine facilities sa kalungsuran. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.